Ato mi sa Unitap kay walay flower pot at yung nubo. Nakapalit na may flower pot, wala man sa kuan, nubo, wala pud sa kuan, Unitap, mga nang dari misa gawas nakapalit na idagan ari mga flower pot. Mo ato sa misa kuan, paayuhan sa rilo kay Ginoo ko nagtukar na po ni akong rilo. Paayo na po ni nako ni dya. Diyan na mi sa vacuum mga babe. Yan magpaayo ko sa rilo kay nadaot akong relo. Dami sa vacuum mga babe. Sa inyo ko magpaay sa rilo mga babe. Kay nagkuba akong rilo, wala ni andar. Wala ni andar akong rilo. Ipaayo na po din ako. Hi. Katabok nami mga babe. Kaya aring haya ka dyan lang. Payo may rilo kuya. Tera. Wala na battery? Ha? Ano? Grounded man na? Sema, kang isaw? Takot yun sa ta? Yan ang giayo ang rilo mga babe. Na customer, nagpaayo rilo. Na palit na po mig palita mga babe. Arang kuan na. May gani kay wala kay init. Mupalit na pud mig palita mga babe. Mupalit na pud mig palita aring hardware. Mana kinagang ari grabo. Soy paget mana? Dawit kanara, bus kanara 900. Ha? 900. Kato lang to siya. Mawar na kinana. Kung what? Ano ka ba 500? Dijay yung wasto ba? Di arang palita nga mo na palit mga babe.
salad mga babe. Parang walang hawak. Mga sa may salad. Magpabugnaw sa may salad. Bajin. Mga on sa may salad. Muli na din ta. Dami na nga salad mga babe. Nasa gulaman, may mangga. Di na po gito ay kuhan. Nasa melon, mangga, gulaman. Nahuman na may kaon sa salad mga babe. Kaya ako manghod. Nahuman na may kaon sa salad. Sumuli namin mga babe. Ay mapalit sa misakuan. Pan sa bakery kay para muuli namin sa dampas. Palit mig pan sa bakery mga babe. Ayos to, boy! Kami sa bakery mga babe. Mupalit mig pan. Naman good oh. Tira mga babe, ang pan. Nakapait ang pan mga babe. Paay mo na kumuli mga babe. Ako manghod ni sakay na sa isa ka tricycle. Di man mi pwede nga mag-uban mig sakay kay isa naman ang pwede mo sakay sa tricycle. So tuwa na akong manghod nagsakay na siya. Nakapalit na pud mi sa among mga gipang palit. Nakapalit na mig flower pot, nakapalit na pud mi sa palita. So paingon na kumuli mga babe. Din ako sa boarding house mga babe sa akong manghod. Din ako sa boarding house mga babe. Dira mong nangapalit. Dira ang pan. Dira pud ang kaang. Dira pud ang kaang. Flower pot na mo. Thank you so much for watching mga babe. Kung baguhan pa kayo sa aking channel, please like, share, comment, and subscribe. At saka pindutin na rin ninyo ang notification bell para updated kayo sa aking mga video. Bye!